Kol, pwede ka mahiram og motor? Manghiram na pug motor. Papahila man na pa, maluoy ta. Renz, pagtarong ha. Noon sa mga kuya, nasuko naman pod ka. Anong nasuko ko pa? Kung makabangga to, kita makabayad. Kinsa day masunod diri goy? Ikaw o ako? Pa, di unta ta pahiram. Madamay ko gapil pa. Kapoy kay mangorta. Kuya, maduulan man na to atong silingan kuya. Tama di ka rin. Ikaw kuya, mali ka. Puro na ako mali. Maayo ani. Look out rin. Pa, napay si Milia? Wala na kuha ba? Wala na imo ha? Nah, wala na pud ako ha. Pa, Renz, mangundang na ta. Kay udto na. Manglungag pa ta. Kuya, tama jud ka. Tara na pa. Unsa pa may oras oh? Tiginuton sa nato ning adlaw. Alas 8 pa man siguro okay di pa man kay sakit ang init. Ay suspang, ay na day ginuta. Maong gyapon ni dato. Kuya, ay sige reklamo. Wala gini dato pero gipalitan magag motor. Renz, tama jud ka Renz. Ay sus, wong ko nagsugo na palitan ko ninyo. Nangandoy mangay kana. Unsa man ka kuya? Ang uban mga bata kuya ba og palitan? Dako kay pasalamat sa ginikanan. Pero ikaw mura naman kagwa na lipay. Unsa man to imong pangandoy di ba kana man? Karon gipalitan ka. Mura naman yung kagway kalipay. Pa, nalipay man ko pa. Pero kapoy na kay diri. Tanaw ko na tong umao, perting dakua. Wa mo na puli ana. Ay sus kuya, pasalamat jud ka ba? Kay naa pa tay uma. Ay sa wala. Tama jud ka pa. Sa man ni bataan ni oy? Pagtarong sa mong kinabuhi ba? Sus, kamuray nalipay. May pay matulog sa payag. Pa, pwede ta mo relax pa. Kinawalan ko gana ba? Sige Renz, tara Renz. Sabi ni mo kuya oy, salto kayo. Tara tara tara. Init naman po do. Tara pa. Tara. Kuya, nauna nagtulog. Pa, magtarong kog eskwela. Kapoy kay diri oy. Renz, sakto jud ka Renz. Pagtarong yung eskwela kay di gid lalim diri sa bukid. Kay sa una, kung nagtarong pa kog eskwela, di lang kay mauni atong gi umaba. Mas dako pa gyud. Pa, makalampos lang ko pa. Tabangan jud ka. Dako pa ani ang paliton pa. Renz, ay naku na Renz. Abi ko nimo. Patigulang nako. Kamo kay mga batanon pa mo. Taas pa kay mong mga planos kinabuhi. Kamo na pa mo chance. Pero ako tama na ni akong umawa na. Girayuma na imong papa. Importante lang gyud na. Kamo tang yung eskwela mo ron gyud akong hangyo. Basta pa, tabangan ti ka. Nakituyo ni Bakan! Ay pa, nasinini pa! Ay, unsa naman ni bataan ni? Unsa naman po'y tuyo ni mo ni? Kol! Ni, unsa ba'y ato? Kol, pwede ka mahiram og motor? Manghiram na pug motor. Unya, di na po tubilan. Tubili ha? Papahila man na pa! Maluoy ta! Ren, salamat ha! Amaw, yun na yung amigo rin ba? Gani pa no, butan ba no? Kol, salamat ha! Ne! Ang pingin ng motor ha? Okay, Kol! Paghinay! Oh!
Renz, okay na ka itong motor siya ha? Ay pa, hawad kita oy. Renz, pagdarong ha. Noon sa mga kuya, nasa ko naman pod ka. Pareha ra mo papa. Sa di problema ni Mugoy. Galit nang pagkakasuko. Anong nasuko ko pa? Kung makabangga to, kita makabayad. Naunsa mga kuya, hawad mga ito kuya. Ay sos, kita na po yung mga problema. Kinsa day masunod diri Goy? Ikaw o ako? Pa, di unta tapayram. Kay uli ra na nila guba na. Madamay ko gapil pa. Kapoy kay mangorta. Kuya, maduulan man nato atong silingan kuya. Katong nanghiram tagbugas, nagpahiram biya sila. Tama juga Renz. Ikaw kuya, mali ka. Sos, puro na ako mali. Ako mali. Hindi man ako mali. Ayo ane. Lakaw ta Renz. Ha? Di tama. Pagpay mo ta ana. Lakaw mo, ayaw pabalik ha. Lakaw yun eh. Renz, Klaros kuya. kapoy kay pagsimahan mo ta. Kanino? Ada ka dia. Wala ka kuya. Pa, sorry pa.